lain gede. Emang GBK nya ngeluarin di store. Main gede ini siapa emang mati siapa yang program corona. Itu atau konsumen kita bang harun magpadaya ang atong pagsibya sa radyo karon. Ang atong radyo tulong na ini sa TYAA Super Radio Cebu na di-hook up sa Dipulog City sa DXTR. Hook up usab kani dito sa Pagadian City sa DXPR. Ang layo ang ating mabot. Kani doon ay reklamo na po diri sa niadto ang dapit sa Seaton nga dili sila makapamati kanunay sa radyo sa Cebu kay sa lipod ng dako kayong buntod. Mga karon akong ipaningkamutan nga doon ay atong radyo sa Dipulog City kay nahibalo ko nga kusog kani diya sa dapit sa Seaton, diya sa Bayawan, isan sa Sambonggita. Kusog kining DXDR. Ang mangumusta usap ako diya sa nang dapita sa Negros Oriental. Utop sa makabate di ato. Ini atong programa sa dilikid ko malimot kaninyo mao ang pagpaybalo kaninyo na itong sa harian sa Diyos. Mo kani ang ipapangita sa Diyos sa pag-ingon ni Kristo. Mo ipamanyo pagpangita ang harian sa Diyos o ang iyang pagkamataron kahit anong kanang dutang igadugang na pinaka ninyo. Ang tod, nga ni abot yet ang tuig na 1982. Wala din nakapasundayan sa dungkaruan ay malisod ang pagpangita ni Ana. Labi na kung dili kita makasubay sa dalan. Mga atong subayon kani ang dalan ni Ani adto jud ka manukat ni Jacob sa iyang pagkaimugso dinhi sa kalibutan kay masubayan ni mo kon hain ang gingharian karon ihatag sa Ginoo. Mao nga sa atong pagsubay ni Ani, gitagan kita sa Diyos sa dugang, matod pa niya, ang tanang butang igadugang ra kana kaninyo. Nan kayang gingkaraan sa Diyos, ani aman gibutang sa Pilipinas, di man jud ko maulaw, musultin ini kaninyo, kay sumala man sa atong husay. Mamangkani nga nitabang ako sa mga Adventista kay maayong pagkahusay nila. Kon doon na pa'y lain nga pundok na muhusay sama sa kang Pastor Bendilio. Ako sa silang tabangan. Aron mo lahutay ang ilang pagsibya sa radyo sa maayog yung paghusay. Dili kay pagsibya lamang aron pagdani. Mangit siguro kani si Pastor Bendilio magdani kaninyo. Wagyog ko ni Ana makadungog nga muapil ka mo sa ila. Tungod kay ang iyang gibuhat paghusay lamang. Mamanggani nga kaganina nabati na ko nga giusay niya at mga pangutana sa atlang pagpangulay. Maayong paghusay. Kung sabto na to, ana, kitang tanan, kay dili kita makasulod sa gingharian sa Diyos. Kung dili ka makasabot
sa kanan nga mga ipinahanglan sa Ginoo. Ang kanay atong programa karon may tungod kini sa aging harian nga ipapangita sa Dios. Sa akong panimate, walay nakakaplak. Ay wa man makasulti. Kundi nakaplagan pa ni sa mga Katoliko Romano ilang isulti nga naa sa Pilipinas. Apan ang ilang gangkon karon ang pito ka bungtod tu para dito sa Vatican City. Kay kanang gingharian sa Dios na ay butang niya ng nasod nga dunay makita ninyo nga pito ka bungtod. Mamanggani nga akong ipangita ang pito ka bungtod sa Pilipinas. Duhani ani ni Asa Mindanao na Asa Bukidnon og ang lima ni ana to Asa Binggit. Mao kanay magatug-an nga kanang gingharian na anang nasura tungod kay nasod nga dunay pito ka mga buntod. Ngunay giangkon dayon sa mga pare nga ang gingharian to Asa Roma to Asa Vatican kay dunay pito kuno ka buntod dito. Apan kung dunay pito ka buntod dito, doon na ba sila ilain na ipamatuhod nga tuadito ra ang gingharian sa Diyos? Kana ba lang ilang pagmisa mo ba na? Dili lang kana mo'y atong pangitaon, kung dili, daghan pa kayo. Kanang pagtuo sa adlaw nga ipapahulay na mo ang Sabado. Ana mo na itong obserbaran. Kung tu anak dito sa ila, di, sila mo ay nakadaog kay lumba man yung kalibutan, naglumba man kita ni ane, kung kinsa ang makahimo ni ane yung mga sugo sa Ginoo. Daghang sugo, daghan. Nga, ang sugo gana sa Ginoo ang pagpangita sa gingharian sa Diyos. Mao nga ako diyong gihatag kaninyo ang dalan nga subayon. Adto ka mo subay sa kinabuhi ni Jacob. Ako nang gihatag kaninyo pero akong balik-balikon alang sa wala pa ka bati niya ni. Nga kadto si Jacob na imugso ni adtong negative 73. Aron makakaplag ka kay adto man ta magsugo dito pagpangita, di man ka mangita dito sa Amerika, dili ka mangita dito sa Russia bisan pa sa Germany, adto jud ka magsugo pagpangita sa gingharian dito sa Jerusalem, dito sa Israel. Ngani adtong negative 73 na imugso si Jacob, kaluha sila ni Esau. Maong ang mga sambingay atong ginang ayon pagsubay. Sa nag-edad siya 130, nisulod siya sa Egypt. Nang kay algebra man kani, kay negatibo man ang 73, positibo man ang 130, mao nga imong i-apply ani ang rules algebra. Nga to add two numbers having unlike sign, find their difference and prefix the sign of the greater number. Mao nga kung imong isubtract kanang 73 gikan sa 130, ang tupag-ana 27. Pero dito na sa positibo, tungod kay ang 130 dako man kaysa 73. Mamang ka na dayon ang rule sa algebra. Sa ato pa ni sulod si Jacob dito sa Egypto ni adtong tuig 57 positibo. Unya ni puyo siya dito. Ang iyang pamilya ni puyo dito sa 430 katuig. Apan si Jacob 17 lamang katuig ang iyang pagpuyo kay
namatay man siya dito sa Egypto. Ang iyang pamilya, 130. Kung imong ipuno ang 57 sa 430, ang tubag ana, 487. Dito migawas ang mga Israelitas gikan sa Egypto sa panahon ni Moses. Yatong 487. Gikan dito sa 487, muisip kang 480. Nagbuhat si Solomon sa templo. Sumala pa sa uno mga hari, size uno. Maunga si Solomon nagbuhat sa templo ni atong 967. Kay idugang manimo ang 487 sa 480. Dito siya magbuhat sa templo sa 967 nga mao kadto ang ikaupat katuig sa iyang paghari. Kung isubtract nimo ang upat anang 967, nagsugod si Solomon, Solomon sa paghari natong 963. 37 na lang katuig mahumana dayon ang 1,000 na positibo. 37 na lang ang kulang. Tungod kay si Solomon naghari man sa 40 katuig, maungas niya lapas siya tulo katuig dito na sa tuig na negatibo nga 1,000. Kaya nahuman naman dayon ang positibo nga 1,000. Nibanos dahil ini ang 1,000 nga negatibo. Kung imong isubtract ang tulo katuig gikan sa negatibo nga 1,000, ang tubag ana 997. Niining tuiga tigulang na si Solomon kay ka-40 niya katuig sa iyong pagkari. Tigulang na siya. Mga nanang tuiga na 900, negatibo 997, diinisan si Solomon siyang anak na si Rehoboam. Tungod sa sala ni Solomon, nabahin ang ginharian sa Israel dito ni Rehoboam nga ulipo ni Solomon, na duha ang ginharian sa Israel. Ngatong pagkategulang na ni Solomon sa 927. Karon, kanang 927, imong kuhaon ka na sa tinudlong panahon sa Diyos nga 2,520 na subaya ninyo ni kay makakita din mo sa gingharian sa Diyos. Kung imong isubtract gikan sa 2,520 ang negatibo nga 997, ang tubag ana 1523 positibo na. 1523. Diha, ihatag ang usaka ang ginharian sa Diyos, ihatag sa usaka nasod na nahimong Kristiyanos na nasod. Tungod ni ani, nahimong Kristiyanos ang Filipino ni atong 1521. Kay aron pag-abot sa 1523, nga ipahimutang sa Diyos ang gingharian, Kristiyanos na dayon ang Pilipino. No ka na. Gikan dayon na anang tiga, 1523, muisip kang 40 katuig. Mabot tayo niya ana ang 1563. Pero makaplagan ginatong gingharian sa Diyos o kain ibutang. 1563. Maoy pag-abot ni dato pagbuaya gikan sa Bohol
Ngunit puyo doon sa Dapitan City. 40 katuig tapos dipahimutan ang lingharian sa Diyos niya itong 1523. Mao, nga niya abot si Dato Pagbuhaya diri sa Dapitan niya ng 1563. Gikan sa 1563, muisip ko na nag 390 katuig, kay aron mainsakto ang 430. Mainsakto. Maong ang tubag ana 1953. Ani ana, ana sa Pilip, ani ana doon na gid kayo sa ato sa Pilipinas. Gikan anang 1953, naisip ka ng pulo katuhig, ang itawa ka ng transitional period, kung makadumala ba ang usap kalungsod ng mahimong syudad. Mao, nag-ipirmanday ni Makapagal na itong 1963, pulo katuig gikan sa 1953, nahimong syudad ang Dapitan. Muisip kang pulo katuig, niabot ngayon ang 1973 na nahimong balaang syudad ang Dapitan. Nahimo siya nga Israel City nga gipirmahan ina ni Presidente Marcos. Sa ato pa, naanay atong Israel City kay ang ginharian sa Diyos ibutang manianang balaang syudad. Mamang ka na ituyo sa Ginoo. Tungod kay ang balaang syudad mauman ang Mesopotamia nga dito gamasyadan. Nga kanang Mesopotamia gilibutan sa suba. Mga kato'y balaan ng syudad. Maong nga gibalhin sa Diyos ang gingharian diya sa balaan ng syudad nga gilibutan po sa suba. Kanang Pulo River o kanang Liburan River. Gasanga ka na siya nga nagalibot sa syudad sa Dapitan. Ano na niya pagpangita ka ng gingharian sa Diyos? Anagikan sa 1973, muisip ka ng 40 katuig, muabot na yun ana ang 2013. Kanang 2013, mao ka na ang ika 450 katuig, gikan sa pagdiskubre sa Dapitan City ni Dato Pagbuhaya ni Agtong 1563, ika 450. Apan alang ka na ko, kanang 2013, mo ka na ang ika 490 katuig, gikan sa 1523. Kung naman ay sukod sa Diyos, kapituan man kasimana. Sa ato pa, 490 katuig. Di ngayon matapos ang pag-isip sa 490 katuig sa 2013. Pagkasunod tuwid ana 2014, mo kana dayon ang ika. Mo kana dayon ang ika 100 years. Ika 100 years sa Iglesia ni Cristo kay nagsugod man sila niadtong 1914. 2014 mo na ika usa ka gatos katuig. Kanang 2014 mo kanay una pod nga tuig sa gingharian sa Diyos kay sunod man ang gingharian sa Diyos sa kang manalo. Sunod man ni manalo. Ngano man nga sunod ni manalo? Atong husayon. Tungod kay kung imong isipon ang panahon ni Nabucodonosor, naghari siya nga dili na hari ani si Sidikias dito sa
Jerusalem ngadtong tuig na 606 BC. Dito yung gibihag ang mga Hudyo, gidagit niya ang mga Hudyo, gidagit niya, gidala sa Babylonia. Ang langgam dumadagit niya ito mao si Nabucodonosor, gidagit niya kagtong mga Hudyo, gidala sa Babylonia. Ha? Sa 606 BC. Kung imong isabtra ka na sa tinudlong panahon sa Diyos, nga 2,520 katuig, nabot dahil ni Ana ang 1914, nga dito na po ang langgam dumadagit na nagadagit sa mga anak sa Diyos. Sama sa pagdagit ni Nabucodonosor sa mga anak sa Diyos nga dito sa Jerusalem. Mukha na langgam dumadagit. Wala pa kasabot ani ang mga tao. Mukha na mga pagsuunan. Tao nga 1914 ng kanto, muisip din ka o 68 katuig, mabutain ang 1982. Nga akong gisinggit na dikan pa sa 1971, 75, 82, 80 na magpaguliyang ang Iglesia ni Cristo sa 1982 ipanumpaan ko din sa Lapitan City. Wala makatulisok na ko ang nanumpa tungod kay isulat man sa Catholic Journal nga 1982 sumala pa sa akong resulte magkaguliang ang Iglesia ni Cristo. Tapos ana akong resulte pag-usap nga pagka 2015 nga matapos ang 2014 nga ikausa ka gatos katuig sa Iglesia ni Cristo, adunay dakong kaguliang. O kana ang gingharan sa Diyos, o kani akong ihatag karon sa akong kaluha, kay kaluha man kami ni Ani, akong ipahibalo kaninyo, na kaning akong kaluha, mo kani gadala sa wasay. Mo nang kanang iyang isulti karon wasay kaning hilabyan, hilabyan kaning kaita. Ihatag na po si Haring Jenito Yabo. Mo kana si Juan nga Bautista, mo kana siya si Elias, mo kana siya si Moncado. Okay? Maing gabi, mahal mo. So, ingon man usab, maing gabi sa tanan na nanimati sa atong programa, Ging Harian sa Diyos. O sumala sa nasugdana ni Mahal na Hari nga ang gingharian sa Diyos magsugod anhi sa Pilipinas, labaw sa tanan ang sentro sa sinugdan sa istorya anhi gyud sa Dapitan City. Tungod kay sumala sa husay. Sumala sa husay, gihatag ni Mahal na Hari, ang Dapitan City mao ang bag-ong Mesopotamia nga gibutang sa Ginoo dinhi sa Pilipinas sa tuyo nga aron ang Ginoo makasugod og istorya sa gingharian nga manukad na dinhi sa Pilipinas. Nining takna karon mga igsuon, akong isumpay sa pagpakighusay kaninyo ang akong buhat sa kalibutan nga mao ang pagpahibalo sa tinago nga Babylonia. O ako nang gihatag kaninyo ang husay nga ang tinagong Babylonia mao ang Iglesia ni Cristo. Ang importante lang ani nga masabtan sa tanang mga ministro unsao nato pagpagawa nga kanang Iglesia ni Cristo mao ang Babylonia. Muna'y pinaka-importanteng masabtan kung unsaon kani paghusay. Pero una sa tanan, kinahanglan, masabtan yun sa tanang mga tao. Labi na yun sa mga pastor,
sa tanang magsasangyaw, masagta nato kung unsa ang buluhaton sa Biblia. Unsa kanang Biblia? Kanang Biblia, una sa tanan, plano kana sa Dios nga istorya kana sa kalibutan. Unay angay natong masabtan. Ang Biblia, istorya sa kalibutan. Unsa may pruweba nato nga istorya sa kalibutan? Tungod kay kanang Biblia naghisgot man og gubat. Ug kun abot ang panahon nga magagubat na sumala sa giasoy sa Biblia, anhiman sa kalibutan mahitabo, mao nga kanang Biblia istorya sa kalibutan. Busa kanang pinadayag 17 ug 18 nga kapitulo, naghisgot man na og Babilonia nga muguwa sa kalibutan, wa man isulti ang letra for letra diha nga iglesia ni Kristo. Kay mao kana karon ang uso sa direct nga pangutana. Kay mao mang guy na andan sa tanang magsasangyaw karon kana mang letra for letra. Unya kun ato nang basahon, di gid ta makabasa og iglesia ni Kristo ang Babilonia. Di gid ta kabasa. Pero unsa una to pagpangita ang sentro ani aron mahibaluta nga kanang iglesia ni Kristo Babilonia. It is very easy lang kung mo follow kita sa instruction ni mahal nga hari ganiha. Unsay atong himuon? Dili makabalibad ang iglesia ni Kristo nga sila na rehistro ni adtong 1914. Kumon kani nahibalo ang tanang iglesia ni Kristo ani. Wa lang sila kahibalo ngano nga ni anang tuiga sila na rehistro. Nan kay Babilonia man ang atong gihisgutan, pangitao nato ang Babilonia pinaagi sa pagkatubod sa iglesia ni Kristo, pinasikad sa tinudlong panahon sa Dios. Nganong na may tinudlong panahon? Sabton unta nato tanan kitang tanan nga magsasangyaw. Di ta maka basag letra po letra diha sa Biblia. Dili ikakabasag letra po letra. Basta tinuod na gani nga ipadala sa kalibutan, walay letra po letra diha. Kung doon naman gani letra po letra, mabaw lang nga pagkasulti sa Dios. Dili ka na dakong butang. Pero basta dakong butang, gitago ka na sa Dios og sambingay. Mao nga kanang tinudlong panahon sa Dios, munay mutultol na to. Kung unsay pabalikon sa Ginoo ni anang mga tuiga sumala sa iyang plano. Mga di tamo bulag sa Babilonia. Kanang 1914 atong isubtract sa 2520 ka tuig. Kay maura na. Kung masabta ni sa tanang ministro, mahibalo sila karon. Ngano nga natukod sila sa 1914. Pag isubtract ninyo ni, pag subtract ninyo ana, ang tubag ana, 606 BC. Mura na atong subayon, kay di mangina mahimong 690. Kay 2520, kuhae og 1914, kay maunay tuig, nga natukod diha ang iglesia ni Kristo. Nganong ato mang ingon anak pagpaagi? Kay ang kasulatan nag-ingon, ang mamao kaniadto mamao ugma. Ang nahimo kaniadto pagahimoon man ugma ug walay butang bag-o ilalom sa adlaw. Nan kay ang namao kaniadto namao man ugma. Ang ugma ni anak 1914 man. Mga imo nang i-minus. Pag minus nimo sa 2520 ka tuig, ang tubag 606 BC. Unsa may atong buhaton? Aning. Unsa may atong buhaton? Aning. Subayo na to ang kasaysayan sa kalibutan. Dili ta kay puro ra gyud Biblia. Kay kung puro ra ta Biblia, walay laing taguanan. Aning. Kana na dayong muingon nga way na sayod sa adlaw stakna. Basta doon na nagani pangutana nga di na matubag sa usa ka pastor. Adto ginamudangop sa giingon nga wa ay nasayod sa dogstak na. Sa ato pa, sa labtuno ni nga tubag. Kun mudangop ta ni anang giingon nga walay nasayod sa dogstak na, meaning to say,
ang imong pagsangyaw dili dikta sa Dios. Kay limited dili unlimited. Limited. Buot ipasabot ani nga nagsangyaw ka pinasikad sa imong pagtuon ug pagtuki sa tawhanon nga pagtuon sa Biblia. Dili dikta kay kung dikta unlimited na. Dili na didto mo kamar kanang giingon nga walay nasayod sa adlaw stack na kay dikta man to sa espiritu. Dikta man to sa Dios. Nya what on gyud ni sa atong huna-huna kanang pulo nga tawo ra na. Ayaw ninyo nang huna-huna ah. Kay kun kanang Ginoo mo guwa na nga tawo sa kalibutan, preacher na siya, preacher. Sumala sa kasulatan kay do naman guy tagna. Kapahibalo man gud nang Dios in siya. I am the Lord with the last. Aw, I am the Lord with the first. And with the last, I am He. Sa ato pa, kanada ang Diyos, muguwa nga tao sa katapusan. Kay kanang He, tao man ha. Siya, ako mao si Jehovah, ang nahauna, uban sa katapusan, ako mao siya. Mabasa Isaiah 41:4. Di manggut-uso na mo ng teksto for teksto. Kay kanang teksto for teksto mo man ay nakabuta karon sa mga tao. Muna'y nakaingon ka ng teksto for teksto mo, gani na. Nga pagdibati sa Iglesia ni Kristo, kadtong mo barog nga babasa, litra po litra, si Kristo Diyos, matuis yun sila, matabunan. Nga naman, kay adto sila mo gamit ni Pedro, o ni Pablo. Paggamit ni Pablo, ang Iglesia ni Kristo mo gamit po sa sinulat ni Pablo. Di, si Pablo versus Pablo, nagsumbagay si Pablo. Dili ng litra po litra ang atong pangitaon karon kanang kahulugan kanang katumanan sa gisulat kun kanos a kana matuman munay atong pangitaon pero walay lain nga makahimo niini gawas lang kang Kristo wa nay lain sumala sa pinadayag 5:1-5. Kung akong doon naman gani maghatag o interpretasyon sa Bible, nga dili haom sa iyahang paghatag o interpretasyon, dili na mao. Dili, samaan ang gahukom nga. Daghan rabang gahukom karon nga iglesia ang Babylonia kuno katoliko. Ay naon sa man nga nung nahimu mang katoliko ang Babylonia. Nga naman, anong dili man na maunang hukom kay kanang katoliko, motoo nga si Kristo Diyos. Ang Babylonia, dili motoo nga si Kristo Diyos. Nga no, muna'y naguba sa Jerusalem. Matod pa ni Daniel, Ginoo, siya, itugot unta Ginoo ko. Nga ang danggo alang kanila sa mga nagadumot kanimo ug ang kahulugan ni ana ngadto sa imong mga kabatok. Meaning to say, dili mo tuo nga kanang Diyos, kanang Kristo, Diyos. Ang katoliko, kay mo tuo man, ang sapo ng hukuman ninyo, ng sayot nga hukom, bakak nga hukom, kay di ka makapabalik sa kalibutan. Nga kanang katoliko, mao ang Babylonia, di ka kapabalik, anak. Pero kung pabalik ko na to ng Babylonia, easy kaayo, basta musubay ta sa sukod. Nganong kinahanglanon man ang sukot? Tungod kay kaning kalibutan, human nga gisudlan og sala, naguba ang plano sa Dios. Kay wala iplano sa Dios nga kining kalibutan pasudlan og sala. Mo nang pagsunod sa sala, naguba ang plano sa Dios, nagpadalag mga panday ang Dios. Ang tanang magsasangyaw ngagikan sa Dios, mga panday kana niya sa kalibutan, nga mooy moayo sa kalibutan, pero nanay sukod. Ngano man, kung kanang panday, dili gani na mutuog sukod, pabuhatag balay, di ba hiwi? Maupod ana ng mga pastor, nga di mutuog sukod, kaya ang ilaha, litra po litra, yun, dili na mao. Kung mangita ta sa tinuod nga Babylonia, sayon kayong pagpangita. Tanawa o? 1914, natukod Iglesia ni Kristo. Tinudlong panahon sa Diyos, 2520 katuig,
minus na nimo ang tubag 606 BC. Subayang istorya, di ba di ka kabaliban? Basta mudawat ka, mutuo ka. Ang istorya sa 606 BC, mao ka na ito, eh, nga gisugdan ni Nabucodonosor pagguba ang Jerusalem. Ya, bakak na. Isa may magsasangyaw aning bakako, di katurang nagsalig og litra po litra. Unya, kay di naman matubag ang pangutana, kay ako'y mangutana, mangutana man ko. Tinuod ba kang sinugo sa Diyos? Unsa may istubag, di mo yung tinuod. Ikaduhang pangutana, kay tinuod ba kang sinugo sa Diyos? Nahibalo ba ka nga ang sinugo sa Diyos makatubag sa pangutana? Di maulaw tumingog dili. Unsa man niya, o makatubag, pangutana, kanus-a si Kristo mubalik. Asa siya dangog? Kaya wala man isultis Biblia. Kung kanusa, asa mo dangog? Walay nasayod sa lukstak na. Wala'y laing taguanan. Puro na'y taguanan sa mga magsasangyaw nga dili tinuod. Pero kanang magsasangyaw nga pinadalagikan sa langit, wala na na dito. Dili na na dito mugahom. Kay mugahom lang na ni adtong mga tao nga nagsangyaw pinasikad sa tawhanong pagtuon o pagtuki sa Biblia, dili diktasyon. Sa amo ni mahal nga hari, kang mahal nga hari, diktasyon. Mao nga nagsubay og sukod. Mao nang 606 BC si Nabucodonosor dito sa Jerusalem, kauban ni Nabuzaradan. Unsa man ang gihimo? Giguba niatong Jerusalem. Simbolo kadto sa lawas ni Kristo ang Jerusalem. Nan, pagwa ni Kristo Hesus ang iyang lawas, mao man ka ang iyang katawhan. Diyos man si Kristo diha sa iyang katawhan. Mao nga pag-repeat ana imong i-minus ra gihapon. 606 BC imong i-minus sa 2520 ka tuig ang tubag ana 1914. O dili makabalibad ang Iglesia ni Kristo. Ay sila yun niya ng tuiga na tukod 1914. Tinuod ba nga giguba ang lawas ni Kristo o giguba? Yun sa pagguba, si Kristo dili Diyos. Mao nga dili ako maulang musulti kaninyo nga kanang titulo nga Iglesia ni Kristo tap-tap lamang kana. Ang tinuod ni ana Babylonia kana sumala sa pinadayag 17:6 gitawag kanag tinago kama Babylonia Babylonia inahan sa mga bigaon. Nganong nahimo man ang bigaon kay nakapanapaw niya ang mga hari. Unsa man ang matanga sa panapaw? Kanir bang panapaw sa uban lahi? Sa Bible matod diha si Judas na napaw sa bato, na napaw sa kahoy. So kung imong iliteral nga kanang panapaw, pakikipagtalik lang, di bot may pasabot, si Judas nakitalik sa bato, nakitalik sa kahoy. Dili, nagsimba siya og sukwahi sa tinuod nga pagsimba, mo na'y panapaw. Mao nga kanang mga hari diha, nahimong mananapaw, nga naman, mga Katoliko na sila. Senador, presidente, congressman, gobernador, mayor, puro ginakatoliko nga Diyos nila si Kristo. Pero ni pailalom sa pagtuo nga si Kristo dili Diyos, nagpalaban aron sila mahimong hari sa ilang mga area, sa ilang mga ginsakpan. Sa iyon rabaya ni og makasabot lang ta. Mao nga magpasalamat kita sa atong mahal nga magtutudlo, mahal nga haring Filemon Rembunansa, kay siya ang utok sa kalibutan. Siya karon ang gipadala sunod ni Manalo. Tungod kay si Manalo hangtod ra sa 2014. Tungod kay ang 2014 mao nay ikausa ka gatos ka tuig. O sa ato panag-ani na sila kay 1 century raman, usa ka century raman. Munang musbanos niini ang istorya nga iya sa Persia. O ang Kingdom of God mao kini ang Persia nga gidumala ni Cyrus the Great natong 538 BC. Mao nang pag minus nimo sa 538 BC 1982,
insakto na nga ikasaysintay utso ka tuig. Before da, si mahal nga hari nagsanyaw na nga si mana ang iglesia ni Kristo magpagubot. Wa lang mo nahibaluan eh kamong bagong tigpaminaw. Wa pa nahitabo, matod pa ni Malgari kaniya from 1971. Kani gisanyaw gani ni mahal nga hari nga si Marcos Muhawa sa Malacanang 1986. From 1975, from 1971 to 75, until sa actual 1986, isang yun ni mahal nga rin nga, si Marcos Muhawa sa Malacanang buhi, unya sa 1986. Nga no, asa ni Gibis, tuara ang 40 katuig na termino sa Bible. Asa ng 40 katuig? Isikil, 4 size. Naagi na, mabasa, 40 katuig. Nakabasa ang tanang pastor, mga pari, mga ministro, di lang kahibalo unsa una paggamit. Mga wala makakita kung kanus ang mahitabo, aw asa pod mahitabo. Pero maulagi na akong gingon, kung di pagani sa espiritu, na may espiritu magsulti. Munang makakita sa katumanan sa giasoy sa talata. Dili itong teksto for teksto lang. Una nga, mga igsoon, salamat kayo. Kini yung bus eksoon si Harin Sinito Yabo, ako nang ibalik sa atong mahal na magtutudlo, mahal ng Harin Pinimorin. O kato si Harin Sinito Yabo nga isudlan sa espiritu ni Mungkado, isudlan sa espiritu ni Juan nga Bautista. Sa ato pa naniya karon ang wasay nga giungot nga na dito sa gamot. Si Manalo, Felix Manalo, ang kunaan, ang sanga si Rano Manalo, ang gamot anak si Eduardo Manalo, tu anang wasay dito. Ngayon soon, natapos na mga gutong magigayin ka na makaroon ng gabi una, magayin ako ninyo. Dagang salamat sa inyong pagpumati. Hindi ang inyong kubos na Iksoon, si Filimon o Rembrandt sa Nanukad sa Israel City, Dapitan, maying gabi ka ninyong tanan.